Di mapil init gyud siya. Dili masinatian sa motoristang si Tatay Richard Gabule ang bugnaw nga buga sa hangin nga timailhan sa panahon sa Pasko tungod sa naglagiti nga kainit sa dakbayan. So sama usab sa driver nga si Payak Dominador, dili maabtan alas 11 sa buntag ang 1 ka litro nga tubig sa iyang pagbiyahe. Kini lamang ang iyang panangga sa grabing kainit sa panahon. Ang uban, jacket, sunglasses ug tubig lang ang panlaban sa kainit nga nasinatian. Sa kainit pod sa motor sa makina, sa init pod sa adlaw, kailangan jud ka. Ang imong lawas kay sigig-singot, kailangan pulihan po nimo siya og tubig para dili ka ma-heat stroke sa tungod sa kainit. Feel na feel ko ang Pasko pero ngayon hindi ko malaman kung masyado talagang mainit ngayon. Nag-jacket. Palagi akong nag-iinom ng tubig kasi masyadong mainit. Ang nasinatiang kainit hinungdan gihapon sa padayong pag-igo sa El Niño phenomenon sa tibuok nasud ug matag adlaw padayong nagainit ang dagat Pasipiko. Kagahapong adlaw lang natala sa Pag-asa ang pinakainit nga temperatura sa dakbayan nga miabot sa 35.5 degrees Celsius. Natala kini alas 2 sa hapon. Mas lauman pa ang pag-init sa temperatura sunod tuig, bulan sa Enero, nga mulungtad pa hangtod sa Hunyo. Patuloy na mga karanas tayong mainit na panahon, bunsod na tinatawag nating El Niño na mas lalong lumalakas dyan sa may Pacific Ocean. So asahan natin yun, mas mainit pa na panahon sa darating na mga araw. So dito sa Sorsogon ngayon, asahan natin yung bahagyang pag-ulap hanggang sa maulap na may mga pulong-pulong pag-ulan. Sa mga eksperto nga, mamahimong naisa ka bagyo nga mamuoda sa Pasipiko apan kanang mga bagyo mostly gamay ang chance nga maglandfall sa karon mga panahon na. Nagpahimang usab ang City Health Office sa mga katawhan nga kanunay moinom og tubig. Likayan ang pagbulad sa adlaw gikan alas 11 sa buntag hangtod na alas 3 sa hapon aron malikayan ang heat stroke. Sa mga estudyante, dili usab kalimtan ang pagdala og payong nga panangga sa kainit. Jess Saladuna, Brigada News.